Uy, kada pasensya na ko ka basong kasi mo amahan sa na napangka. Na-disgrasya na pangkas puntahan mo to. Huwag kasugat mo. Di ba naman sa ipagakhang ma? Bahon mi ko bigay na ako pusilon. Usa, pamasil ka. Uy, dalaga kontra. Ay, sus, Bruce. Ayaw anak oy kinakunan sa. No, sa kaman. Mamusil ka man. Ako to pusilon ng habal-habal driver ma. Bastos kayo! Ha? Habal-habal driver? Kisa man ang habal-habal driver kay makatilog na siya na ako. Kisa na? Okay na siya, ma'am. Ihatod yun na ako. Huwag yun na ako biyai. Ikaw salbahisa ka. Ikaw. Ikaw. Ha? Ano na? Ha? Ha? Ikaw ha? Ikaw ha? Usama isa anak ko eh. Ma! Hindi man sila ma! Ikaw ha? Ikaw ha? Manugbog ha? Manugbog ha? Usa ba ka? Huwag ko isa. Usa ba ka? Ha? Dahil bukas ko anak? Dahil bukas? Wala. Oh, nga na yung mga bugal-bugalan. Hoy! May bawa ka ka mo! Mga batanon mo, mga batasan. Unsa man, kung naibog mo sa kong anak, hala, ako ko nabi. Ma! Dili na siya mao nagbugal-bugal na ako! Ayun na. Katoy ang kauban! Katong usa! Nga batignaw! Ay, Basta ang gubaan ni Sir Daay. Ako ang pirma bunog ani. kay kisa man na bukal-bukal sa kong anak. Si Jubin. Siya may kontra sa mong anak. Unsa? Katoy si Jubin nga anak ni Teryang? Sas! Pastilan! Murag unsang pamilyaha! Maglakaw doon kag agtang! Lasan lang ta! Murag yun, di mga sungayan! Mga bugiro! Ud! Uy, ma! Ay! Uyawan na tani mo! Doon sa kanya. Noon sa magkaw, hindi ba ka manapitan sa kamudool? Sultihan ka mano, ikaw mo ba? Ni uminton juga niyo pagpanlibak ma. Kaya bisag ikaw rang usa diha, kusugi ka manglibak. O ano man ako na usa? Haba ka diya, oy! Gikusog pa sa dako nga akong tingog, di makadungog sa nang ato mga silingan, dire! Di ba sa diingon ka ng libak, oy? Pagpanaway na ni! O kinsa man sa nang imong gilibak ba? Ay da, nga to kong silingan nga hilas! Murag buutan, pero ay, ginoo ko! Pagkamaot! Murag nagustuhan sa atong ubang mga silingan, dire, wara ba yun? Uy! Kinsa lagi na? Ay, kinsa pa! Ang atong silingan nga Santa Santita, si Ogeng! Si Uging as in nang Uging? Sinang Uging imong kontra ma? Shit! Nga naman niya! Kung sa may sausaw na Jubin! Nagipabugdo ang mga siyang uyab! Ha? Nga naman! Bugal-bugal ang kitong tawhana pa. Nisulti siya sa iyang uyab, nakaslunod na daw mi. Unsa? Nung ka! Dili ko musugot na kanang pamilya ha. Mahimong tapik sa to pamilya. Nung ka! Never! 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 Hey, hey! Hoy! Hoy, kakoy! Ay, naon sa kutao kamilit ko naman hinong ka diha! Di lang ka mo dito, di lang ka musong! Dili ni mo hatang gustisya ang gibuhat nila sa tong anak, ha? Ang pagbinasto sa tong tawanan sa tuwa? Dili ka mo baos? Ha! Ako dili dyan ko mahimutang! Di ko mahimutang na di ka baos sa tong pamilya, ha? Ha? Kinala mo baos ta! Di lang hanggang yun! Sa kakoy! Hoy, kakoy! Hoy! Kakoy! Oh, Ha? Usapan! Sige, mo to! 10 minutos lang, 10 minutos, 10 minutos. Kakoy, oy! Hingatubo naman as papa ba, oy? Usapan ka! Di ka malihok ya? Ha? Di ka musong dito? Di ka! Sige, ako musong dito! Di ba ka? Okay. Lagi ako! Ako! Ako yung musong dito! Sige na! Song dito! Musong ko! Musong ko! Sabi niya na siya na. Rings, dilip na ginako. Nagdilip mo ni mo, no? Oo. Sa kalipagkira sa mga sawag, kwanta man ka, no? Hasta ikaw gani, di pakul mo gani ka? Dalay ko, kapan. Dalay ko. Ako na guni! Anak mo gina. Pero, doon ako istorya ninyo.
Ay musaba sa kong asawa ha, tiriyan ha. Kung musaba mo, wa na. Patay ka ko ani. Sekreto rin nila to ha. Kasaligan niya anak. Basta mga sikreto. Iyawan ha? Sige. Sige. Abi ninyo, Sige ka no. sa ulitaw pa ko, tangdaghan ng babae na ibog ako, klase-klase lang. Na maligag bulinaw, Libre tayo. maligag butig. Ah, napay nurse. Gwapa kayo. Lip and right akong uya boy. Kana akong asawa, kana si Tiryang. Sa tanang babaeng miagis kong kinabuhi. Kana ako asawa? Maura ni batiking now. Oh, ba't di magkagnaw si Tiriang? Ano yung gipangasawa? Kana ako si Tiryang. Kana akong asawa. Maom mo na yung nagka-virgin ako. Ha? Mo na yung nagkaunag kuha sa kong pagkalalaki. O ba? O, mo nang, wala ko'y mahimo. Surti agad niya agad. Mo lagi. Mo na yung nagka-virgin ako. Mo nang wa ko'y nahimo. Mo, naahat na lang ko. Oh! Uy! Uy! Muro magnamaligag Clorox. Si Kakoy! Si Kakoy! Kukoy ko! Ya. Karon, saman. Sumay gusto nimo. Bisa ko siya! Bisa ko siya! Kay doon ay atraso ang imong anak sa akong anak! Usa? Si Juben? Doon na atraso si mong anak? Naadik kay anak? Mga anak na ka? Ngalaki maka? Boto ng itlog mo? Bahala ki wasa! Karaan ka ng style! Doon na ko'y anak! Kagdak ko sa syudad! Usa ka syudad nun! Pag-abutin gibugal-bugalan sa imong anak! Kaya nga namde. Kung saan may gibuhat ni Juben, mo ingon ka bugal-bugal. Iyang gipabugno sa iyang uyab! Ang akong anak na si Adil! Mo, purang kaka. Maong ni ako! Kay hatagan ko justisya! Ang nahitabo sa akong anak! Ha? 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 Das mo ka! Ako rin ko ano mo! Ha? Ako rin ko ano mo! Ha? Sama! Ako ko ano rin mo! Ako rin ko ano mo! Ha? Asa na mo ako? Oh! Nga ako may lagdag ko! Sasang mo na! Ang lagdag ka! Ako ko ano ni mo! Sasang mo na! Ako ko ano mo! Ha? Nahulukang mo ko mo! Ha? Nahagwagwa ako mo! Nahagwagwa ako mo! Ha? Dali! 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 Balik mo! Balik dali! Asa ka? Uy! Asa na ka? Ha? Ikaw ay batasan. Pait na tawhana. Kung mo'y magdaghan, jutay ra! Ha? Man to eh. Saan naman? Ay, naku. Saan naman? Ma! Ma! Hoy, naon sa ka, oy. Kada ko mo ba? Akong mahalong nga underwear, ma. Wala din eh. Underwear? Mahalon? Oo, ma. Dito pwedeng mawa, ma. 1.5 ka pinto. Usa man to? Panty, bra? Bra? Ha? Unya, 1.5? Ah! Bra, 1.5? Mahal pa man to puro ni Papa ni mo. Inangga kay ito na ko, ma. Huwag ganito na kong isulong. Kay mahalon to. Ha? Uy, gidangat! Ang ay mga ito nga kuan, ibutas flagpole para mahibang masilingan diya nga malon to. Nga din na niyo may usulob. 1.5?
Kinahanglan makita to na. Uy, asa man ka? Asa man ka? Parang pa ka diha. Pangitaon to na ako, ma. Murag to ako sa bagay ito. Ha? Ay, basig na punitan tuglain. Mahalin makato, basig iprinda to, baligya ba to? Untay, asa man ka? Kinahanglan bawion ko to. Uy, usa man ipagbawi ngayon nga magkakaibaw kasi nakapunitan to. Usarang ni bitbit ato, ma. Katong bastos na Juven. Ha? Miduol to manyaga nga dako? Ah, wa na lain. Wa na lain. Katulad sa pay sa nakuhaan ang imuhang bag. Wa na lain. Bawion ko to, ma. Importante ka to na ako. Mas importante pa to niya. Mas mahal pa to niya. Butang versus tao. Kung di ka masultihon, asa may mas bililon nimo. Ang tao, gidsa. Pero kung di ka ganahan sa tao, butang yung pilion, di ba? So, mga ibutang sa mga oo nga, ang tanang tao, importante. Ang tanang tao, imong higala. Aron, dili nimo makumparar sa butang. Makita ta sa Zumbaya, I'm Ray Boris or Kaldong. Bye-bye. Kay kuyaw kay mag-abot ko sa matong kulimol.